Magandang araw. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, March 17, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan mas humina na nga yung epekto ng northeast monsoon o amihan at sa Luzon area na nga lamang nakakaapekto. Nakita nga rin natin sa mga susunod na araw, posibleng mas humina pa yung epekto ng amihan sa ating bansa. Samantalang wala rin naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, wala naman tayo inaasahang malalakas na mga pag-ulan sa lugar ng Luzon. Gayunpaman, maulap na papawirin at mga may hinang pag-ulan ang dala ng amihan sa lugar ng Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, pati na rin sa may Aurora. Mas magandang panahon sa nalalabing bahagi ng Luzon kung saan sa Metro Manila and the rest of Luzon, partly cloudy to cloudy skies ang ating inaasahan at may mga tsansa ng mga may hinang pag-ulan. Nakikita nga natin by tomorrow, posibleng mas humina yung epekto ng amihan at sa may northern at central Luzon na nga lang nakakaapekto at posibleng mag-lessen pa sa mga susunod na araw. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila at Lawag ay 20 to 30 degrees Celsius. 13 to 22 degrees sa may Baguio, 19 to 28 degrees Celsius sa may Tagaytay, 20 to 29 degrees Celsius sa may Tugigaraw at 21 to 30 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa ay 23 to 31 degrees Celsius at 25 to 31 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa sa may Visayas at Mindanao, fair weather conditions ang ating inaasahan kung saan may mga tsansa lamang tayo ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Agwat ng temperatura ngayong araw sa may Iloilo, Cebu at Cagayan de Oro ay 24 to 32 degrees Celsius. 23 to 32 degrees Celsius naman sa may Tacloban, 24 to 33 degrees Celsius sa Davao at 23 to 33 degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Update naman sa heat index kahapon na itala ang heat index sa Metro Manila from 30 to 31 degrees Celsius. Iyan ay nasa may caution category at ang pinakamataas sa ating bansang heat index ay umabot ng 40 degrees Celsius sa may Cotabato City, Maguindanao. Iyan ay nasa extreme caution category. Ngayong araw naman, tinataya ang heat index sa Metro Manila ay maglalaro mula 31 to 32 degrees Celsius, nasa caution category pa rin. At ang pinakamataas na posible maging heat index ngayong araw ay 40 degrees Celsius sa lugar pa rin ng Cotabato City, Maguindanao at iyan ay nasa extreme caution category. Wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa, pero ingat pa rin sa mga papalaot sa Northern Luzon at silangang bahagi ng bansa dahil posible nga yung katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 6:03 ng umaga at Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa Bini sa Toagya Panagbanuban sa programa Issue sa Masa. Adlaw na may galaga Martes sa pizza 17 na. Diga bulan sa Marso 2026. Kumusta magasuki na itong kanginan? Magasuki na itong tigpanumay. Lukot Nakbayang, Timog Region 11.
Mga kalumo na to, mga kasmanwa dinis dakbayan sa Davao, daw gipamaulan tungod sa selebrasyon sa ika-89 nga kasumaran sa araw ng Davao. Kagahapon, wa man noon mga higalay opisina o ay klase tungod kay holiday. Congratulations sa successful mga higala. No nga mga activities sa kini nga araw ng Davao, napay mga activity wa pa matapos mga higala, no? Hangtod pa ni ngadto speech sa 23 siguro, napay mga activity. Pero ngadto sa mga nakahuman na successful ang ilang activity, congratulations, no, sa kini nga mga organizers. Sa 17 na pod, tingbayad na pod og tubig sa water district nato nga wa na mga higalay agas-agas. Pastilan na unsa naman ni kung naamay agas, pasmo ang agas mga higala aning Davao City Water District. Dati kusuga mo tuyok sa kwintador nato kay hangin mga higala ang muagi sa tubo paingon sa to ang gripo. Naunsa naman ni Davao City Water District, mauna ni ang inyo hang ipanghambog nga nindot nga serbisyo. Aon niyang taod-taod balikan tani mga higala. Kagabi nagpatrolya ta bisag mahal kaayon krudo mga higala kay gisusi lang nato ang sitwasyon sa mga nagkadaiya nga dapit dinhi sa kinapusurang bahin sa tuang syudad. Daghan kaayo in town ang nagpila kay magpatubil mga higala kay kaganihang buntag saka na og 17.50 ngadto sa 24 pesos ang matag litros diesel. Diesel gyud napuruhan mga kaigsuunan, saka pod ang gasolina, kerosene, pero ang diesel gyud mo dako kay gisaka gilalimang kanan 17 ngadto sa 24. Depende sa gas station kung mapahimuslanon ba, mapahimuslanon kaayo o kanang dili tanto mapahimuslanon. So magdepende na 17 ngadto sa 24. Ang dili kaayo mapahimuslanon mga 17, 18 na. Ang medyo ang dili mapahimuslanon. Ang medyo dili kayo ada sa mga 18 ngadto sa 20. Pero ang mapahimuslanon 24 gyud mga higala maoy giusbaw sa mga panuhak dagko. Kaya apay ato ang nabantayan kagahapon, daghan kayong mga swapang na mga gas station, sayo pa kayo na narado ang mga panuhak. Sayo pa kayo na narado. Nganong sayo sila na narado? Para dili nila mabaligya og ubos nga presyo ang ilahang gasolina og krudo. Maunang alas 5 pa lang ang mga panuhak na narado na. Di ba ni violation ni din sa ilahang prangkisa nga gihatag sa tuang gobyerno? Ang ilahang rason daw kay hurot na mga higala ang ilahang stocks diha sa ilahang kining kanang ilahang tangke. No, naman ay tangke dagko kayo sa ilalom. Urot na daw, mong narado sila may gala, uban, alas 4, alas 5. Kaya ang mga panuhak, kaning mga gas station sa'yo kay nanarado, kay ilaan gina-reserve nga mabaligya nila mga higala o mas mahal kayo nga presyo sugod kaganihang kadlahon. Tanawa ko ng pagka mga tampalasan aning mga gasolina, kaning nasbutang mga gasolinahan. Pating dagana nila, gisurvey na ko mga higala kagabi Pila na lay nga bre, mao nga naglumbay ang mga magpatubil, bisag mahal na kaayo ang presyo mga higala, galumbay gihapon. Nga naman, wala may lain mga higala nga katubilan, kay ang kining ubang gas station o dagang gas station na narado, para ang ilaha mga higalang pundo dito sa ilahang gas station, dili nila mabaligya o bato. Ilahang ibaligya mahigala, sugod ganihang buntag sa mahal na kaayo nga presyo.
Tanawar ko na pagka mga bagagnaong aning mga gasoline station mga kaigsuon. Kwarta-kwarta yan. Imbis na makatabang sa isig kaingon. Kay barato pa man lang kumprada na. Ilang gihulat nga moabot ang kadlaon ay sila mga higala, mga bre para mabaligya nila og mahal nga presyo ang krudo o gasolina. Usa may giin mo sa to ang gobyerno ini. I'm sorry sa to ang mga naminaw karon na labi na kining mga nag-greet mga higala kay minus-minusan tayong greetings kay pertindaghanan na to gisgutan ini. Pertindaghanan na to og gisgutan. Unyang taud-taud, kay ato ani mga higalang himay-himayon. Samtang 58 minutos na. Human ang alasay sa buntag. Sa laing bahin, daghan rong mga kaigsuunan na to, milanding sa ospital. Tungod sa obo, sipol, naapagay mga iltor, mga higala, kanang mapudpoison ka. Magkalibanga ka, usog mo kayo na ron. Landing sa ospital. Pag abot sa ospital, ang sakit mga higala, sakit lang stiyan, tuana na pulmonya na hinuon dito sa ospital. Ngano man ang dead anang mga hospital nga makapulmonya man na, oy? Grabe man hinuon na pulmonya na hinuon. Ang sakit kalibanga lang pag abot sa ospital. Abot og 3 ka adlaw na pulmonya na mga higala. Pero daghanan nga pulmonya diya sa ospital. Usa ka eksplanasyon sa tuang mga doktora na no nganong mosulod ka sa ospital, lahi ang imong sakit, madungaga naman hinuon mga higalag pulmonya. Muna ang uban, mahadlok na mosulod sa ospital. O di magkurog-kurog mga higala kay wa na'y kaon, wa na'y kusog, wa na'y asukar sa lahang dugo. Di pa mosulod ang ospital kay mahadlok mga higalag madungaga na ilang sakit o pulmonya. Kay matod palagi. Nagkana din ang ilahang katri mga higala, makapulmonya diyan. Makapulmonya na. Tungod sa disenyo anang katri sa mga ospital, delikado kayo ka og mapulmonya. Munang daghang mga pasyente, mag-agwanta na lang anang diya na lang sa balay mga kaigsuonan. O nagmasipyatan po ka diya sa balay po na. Babay po ka sa kalibutan, di ba? Kabantay mo na? Ang sakit ni mo lahi. Pag madugay kag tambay sa ospital, mapulmonya ka. Ngano ka na ilang katri din nga makapulmonya man ang ilahang katri. Ngano ka na? Unsa kay naaanak mga higala? Pulmonya man gada. Kamo diya, ingat yun mo, usuron sa guysoy, ubo, sip-on, kalintura, trangkaso. So, ayaw yun ninyo palamaya na. Ako, sige na ko ginaatib dari og trangkaso, pero ako lang mga higalang inom og tambal, o niya kahuman, sabay exercise, walking, painit sa adlaw, good, importante kayo, painit sa adlaw. Para di makabulo ng mga virus din sa tuang labas. Mas musaka man ang imuhang immune system, plus minus maguna. Kusog ang imong immune system, di ka traka kaayo ang sakit. Weak ang imong immune system, moingon na sila kini, lami kayo niya takihon. Ano ba? So, paliguno na to ang immune system. Kay daghanong mga sakit. Daghan din mga nangasakit, mga kaisuran. Pero na yung minuto na kalamay, human ang alas 7 sa buntag. Ipila may gala sa tuan nga mga isgutan nga karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kuditami, maoy plano karon sa mga lieutenant sa Malacañang nga nagpailang third force. Aron pugngan lamang nga mahimong Pangulo si Vice President Inday Sara Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Daghang admin congressman nagpadayag na sa ilahang kasagmuyo o plano nga pagbalhin sa ilahang suporta ngadto sa laing partido tungod kay si Sandro Marcos ra kunoy masunodin ha sa Kongreso. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Presyo sa diesel miabot nag 114 pesos ang matag litro sugod kaganiyang kadlawon. Samtang misaka pod og dako ang ubang produktong petrolyo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senate President Tito Soto nakadawat po di ay malitang kwarta matod sa 18 ka mga ex-Marines. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Ping Lacson naminado nga tinuod ang sulti sa mga ex-Marines labot sa malita delivery. Apan di gihapon kuno niya tugtan nga makaistorya diya sa Blue Ribbon Committee. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Sa langyaw kabaybayunan, posibleng daghang nasod sa Gulpo ang mapasmo kung padayong kontrolon sa Iran ang Strait of Hormuz. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Russia nag-offer sa Estados Unidos og dakong bulto sa supply sa lana. Huwag tangon lamang ang ilang sanction. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 13 na ka mga nasud ang nagpatuman og total ban sa mga Israeli passport holder sa tibuok kalibutan. Pinakawahi ang Maldives. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kini ko ba pamigala mo'y magalangkod ba? Sa tuang panaguban-uban, panagkuyog sa programang Issue sa Masa. This is 90.7 Love Radio. Uban yung alagad bata-bata June Bersamin. Gikan nini mo oras sa hangtod tangat to sa oras alas 9 mga igala. Uban siyempre ang mga issues butanan. Ato ang mga igala hatagal pagtagad. Ato ang pagkabanaan. Pero may 4 minutos human ang alas 7 buntag. Apasumpay mga igala aning nitabo kagabi ibaw gato ang obserbasyon. Pertig yung daghana mga igalang mga gasoline station ang grabe ka mga mapahimuslanon. Sa iyo pa kayo ang mga panuhak na narangka. Kay dili sila gusto nga mabaligya nila ang ilahang diesel o gasolina sa mubo nga presyo. Ilang gihulat ang kadlawon kay ang kadlawon diya magsugod ang increase para mga higala mabaligya aning mga panuhak nga mga gasoline station. Mga bagagnaw, mga mapahimuslanon mga higala, nga mga gas station, ang ilang diesel o gasolina sa mas mahal nga presyo. Ingon pa sila, diskarte lang na dyan. Diskarte diskarte lang na dyan sa negosyo. Matay di po mo mahadlok o gaba, no? Kanang gaba dyan, arnas bukos buktot. Ana siguro ang ilahang una-una ba? Kaya gisurvey na ito kagabi mga igala, pertintang luya so ba? Partitaas sa pila, gatutag. Uy, nga taas man kayo ng pila din, ha? Barato siguro kayo. Mahal kayo, tag-80 kapin na mga igala. Nagpila dito sa Narmao, Gyapon. Mahal na, 80 kapin nagpila. Ay, ang panuhak nga mga gas station, uba na narado naman di aywa na abre. No? Yato pang nanglabay nga mga adlaw, ilimit nila mga igala nga ito sa 50 liters, 30 liters lang, ang ilahang itubil sa mo, ha? Labi na sa kanang diesel. Kay ginapudyot-pudyot nila, kay sigig hulat mga igala, kanus moabot ang dako kayong increase, aron mabaligya nila sa mas mahal na presyo, ang dakong bulto sa ilahang stocks mga igala, ha? Aron dako kayo sila og margin, dako kayo sila og income. Tanawa ko ng pagka mga panuhak dagko. Bisag usaon nimo mga igala wala gid. Ang gobyerno supposedly mag-regulate ini. Habay gobyerno. Ang gobyerno natulong sa pansitan. Dapat ang gobyerno nagaron na oy ngano sayo mo na narado. Ingon mo nga wala na isulod nyo ang tangke din ha. Bantay mo mga brimo ugma sa iyo ha. Dapat ang gobyerno, labi na kaning inutil nga Department of Energy mga higala, DTI,
Mohimo ni mga higala og inspection anang mga gas station nga sayo kayo na narangka kay dili na mo tubil kay pagkaugma na kay mahal na kayo ang krudo gasolina. Dapat napoy iba nag-abri lagi pero nag-una-una na mga higala pamahal. Ang DOA ug ang kini mga higalang DTI wala. Inutil. Di ba ilaha man yung trabaho ni mga higala o sa pabay mga ahensya, mga kaigsuunan nga naga-monitor, naga-surveillance aning mga gas station. Why nahimo? Awa na ilang record. Wag yun na sila nadakpan mga higala nga nanarado kay nagulat anang mahal kay nga presyo. Apart man na sa franchise, up to the last drop sa imuha din hang stock, dapat imo nang ibaligya hangtod kanus anak mahurot. Karon bisag naa pa sa sulod mga higala na lang tangking dagko kayo sa ilalom ng yuta. Naapay daghan kay krudo gasolina na narado na ang mga panuwak kay gihurot gud agihuwat gud ang kining kadlaw nga moabot kay para ilag ibaligya og mahal na kaayo. 80 pa man ron ang kuan, 81 pa man ron. Unyang kadlaw kay himuon tananig 114. Kada ko diferensya ng 81 o 114. Pila diferensya na? 23. Kada litro 23 ang diferensya. So pila na lang ka oras wala tong tanang kadlawon, Ingna din na nga wala na stock sarado na pagwardyahin na din na og kanang blue guard, Kaya basin niya dabdaban na tong gas station din na. Wardyahan. Waton ang kadlawon saka pa mag-abre ang mga panuwak dagko mga higala nga mga bagagnaw ng gasoline station. Luoy taon kaya ako naluoy ko soban. Nga naglinya in taon pila ra itubil. Sa sige paabot mga higala kanus siya makatubil dito sa kining pumping station, galinya siya. Gaandar ang iyahang sakyanan, pila ka litro ang nakaon mga higala, taas kaayo ang pila. Nga unta daghan man kaayo gas station, nga kining available pero ang mga panuhak na naradog sayo. Taon-taon, balik taon, malaman pipila ka mga painom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Alright, balik na magkala din sa ito kapanagumanuman sa programa nga Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Good morning na Flory Laurenti Anito Amorizaldo, paring Jacob Castro, Triple YGF, Celso Bailoses, Bobby Narbay, Maricel Plaza Humawan, ma'am, good morning. Elsa Kyotso, Demetrio Torrefel, Gawa din ni Benito Rodrigo Escalante, Jerry Toting Katubig, Mike 21, good morning. Unya, kining kisa maning naghinapon dere, Pedix Ojitmon, good morning. Jeril Ropinta, uy, musta man kada Jeril, Kuya Onis Jeril, musudan mga higala o kanang kuan, kana ganing mais gani nga parat gani ang sitawag na. Kuya Onis si Jeril, pwede ka na lang imuhang ipasudan na ni.
Si Raimi Balne, good morning din na. Glenn Harantilla, Ma'am Elsa Bintulan, Rebina Balyo, good morning, Liuds Mondiga. May buntag, Stephen Rodriguez, o kiyang asawang si Gladys. Jong Sobrecare, Adrian Tamayo, uy, good morning din na. Dulag basketball ka, ulo Okay, wala na, nagkuha na sumangkaw dito. Naghimo nag-line up. Vice Kapitan E.L. Kinsay, Manong Paul Concoberta, Gilbert Jess, diya napitas Marilog. Nagsigiro kahig anang iyang hiniktan din na, yawat na lang. Maabtan o kining swerte. Popcorn na ito, musudan o popcorn ni Jirel, kuya ni Jirel, Jirel Rupinta. Mulupyo din hadapita sa may sinalikway. Sinalikway. Purok sinalikway. Grabe po ng purok sinalikway. Oy. Alright. Dali may galay 13 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Dalita sa nindot kayo nga isgutanan mga igala. Natubag na ang daghan kayong mga pangutana nato. No? Kagahapon. Lunes. Unsa di ining deployment karon og sa mga pulis, mga igala, uniform personnel palibot sa Malacañang o pagsarado sa mga karsada pasulod o pagawas sa Malacañang. Unsa di ini nagsigitag pangutana mga igala. Karon natubag na. Naadi ay mga lieutenants 41 kabok. Kani ba mga sinaligan ba? Sa ato ang Pangulo mga igala nga si Bongbong Marcos. Kaning 41 niya ka mga sinaligan nga mga opisyal naglingkod karon din sa gobyerno. Dili di ay gusto mga higala manaog yun. Mao nang ilahang gi-secure ang Malacañang. Sa posible mga higalang untimely, nga pagkanaog ni Bongbong Marcos kay di na gyud siya makakaya pagpadagan sa tuang nasod o posibleng pag-take over sa Vice Presidente. Mauning kaning nagpailang third force na 41 ka mga lieutenants, mga kaigsuunan sa bangag administration karon naghulma og plano nga ilaha kunong kuditahon si Bongbong Marcos. Magdrama-drama sila. Kanang gitawag nila kuditami. No? Kudita ko. Para kamo mo'y makapuli. Dili gyud makalingkod si Inday Sara. Mao di ay ni mga igala nga naay mga deployment nga nahitabo palibot sa Malacañang, nagbutang og mga barbed wire, daghan kayo mga pulis gipanggamit, mga uniform personnel kay mao di ay plano. Magpahinabo, maghimog senaryo mga higala ning mga panuhak nga 41 ka mga sinaligan ni Bongbong Marcos. Buhimo kuno sila kunuhay og kudita. Unya, military o civilian hunta kuno ang dating para sila maoy magbuot kung kinsay ibutang diya sa Malacañang para dili makalingkod si Inday Sara. Maunay gibulgar mga higala ni retired General Romeo Pokis o ni Attorney Baligod labot sa giingong plano aning third force. No? Sila ang nagpailang third force mga higala. Kaya kung magkudita, monaog ang ato karong presidente with a condition nga dili na siya pailan og kaso, with a condition nga dili na bawion ang iyang makinawat nga sapi o bulawan gikan sa ato ang kaban sa gobyerno, okay na siya. Graceful exit, kumbaga. Pagkahuman, ang kaning mga panuwak nga 41 ka mga opisyal sa kasamtangang administrasyon, mga sinaligan mga higala, kung sila ang makapresto, pinaagis kudita, di po sila mga preso. Unya, sila gyapon ang magpadayon kuno ana mga higalang administrasyon ni Bongbong Marcos to the exclusion of Vice President Inday Sara. Mao na ang ilahang plano aning mga panuhak dagko. Now,
ang pangutana din is it viable? Ikaduhang pangutana din is it legal? Is it within the framework of our Constitution? Karong taon-taon. Ato ano mga higalang himay-himayon, man lamang ang pipila ka mga pahinumdum. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, nabalik na may gala. Dili sa talaga palagi-manuban. Managkuyog sa programang Issue sa Masa. Rico Gastardo, may buntag din na. Wala na 20 minutos sa kalamay. Humana ang alas 7 sa buntag. Apasumpay mga igala sa tuan ng naunang hisgot. No? Labot aning gitawag nila og third force. Nga maokunoy magpasiugdag military o civilian unta mga higala. Aron maoy mo puli sa administrasyong Bongbong Marcos. Mao daw ni ang rason kung ngano nga daghag na obserbahan nga deployment mga higala sa mga uniform personnel, mga pulis palibot sa Malacañang, nagapahilo ng barikada gamit ng alambre mga higala sa mga karsada, kay maghimo kuno og senaryo kaning third force na gilangkuban sa 41 ka mga sinaligan ni Bongbong Marcos. Maghimo silang senaryo nga dunay may tabo kunong military o civilian unta mga kaigsuunan para himuong graceful exit sa ato ang presidente o niya sila na mo take over, dili maka-take over ang vice presidente. Kuya, wag plano, no? Pagka-bright good mga higala. Pagka-bright good sa nagplano ini. Buhi mo sila og kudita. Muna gitawag nila General Pukis o Attorney Baligod na kudita ni. Mag-launch og kudita para graceful exit ang Pangulo with the agreement nga di na siya gokdon, di na siya pailan og kaso
sa makalingkod mga higala mupuli sa iya diya sa Malacañang dili bawion ang iyang mga kinawat nga sapi o bulawan gikan sa atoang panudlanan. Unya kining 41 ka mga opisyal nga magpasiugda ning kuditami di pod sila mga priso. Kay di man nila palingkuron si Inday, mag-appoint man sila og lain mga higala nga mamahimong presidente, probably si Martin Romualdez, aka Tambaloslos. Mo ilahang i-appoint mga higala, o kinsa ba ilahang gusto i-appoint nga kanang kalaban sa mga Duterte. Mao'y plano di ayani nga nanarangka na sila din ha mga higala sa Malacañang. Kay maghimo ng senaryo nga kuditami. Agaray. Mao nga why explanation si Ate Claire kung anong nanarangka ang Malacañang sukad pa ni adtong weekend. Ha? Now, ang issue more on economy lang man sa hadlok mo diag sulungon mo sa mga tao labi na sa Manila karon nga pertig yung isura 114 na ang presyo sa diesel. Nanghadlok ng mga tao des Malacañang upang sulungon mo diag sa mga tao nga nag-aburido ng ulo, wala makaon o trabaho, ay negosyo, mahal kayong presyo sa bugas, mahal kaayo ang presyo sa produktong petrolyo. Muna yung unang katahap. Pero nigawas di ay karon mga higala, nga doon na di ay sila plano nga kuditami. Usa ka senaryo nga kunuhay na may tabong kudita, nga kunuhay pawaon si Bongbong Marcos, pero iyaharan nila itong kalyado, sabot na nidaan, para mag-graceful exit si Marcos, dili na ma-question ang iyahang mga gipangkawat mga higala, labaw sa tanan, dili makapuli si Inday Sara. Kay kuditami man. So, civilian kunog military junta mga higala, gamito na po nila ang mga pulis o sundalo, para mohimo og kudita. Kudita, umo sa ato ang balaod, is illegal. In fact, it is punishable mga higala, no? By reclusion perpetua. Dako kayo niyo og penalty mga kaigsunan. Life sentence kay special law, kudita. Oh. Pag-revised penal code, reclusion perpetua. Pero pareho rin po na. Now, ang ilahang gusto, nga naakunoy kudita nga mahitabo para si Inday Sara di gyud maka-take over pag naog sa atong presidente. Himuong graceful exit sa Pangulo mga higala nato karon. Tungod kay di na makaya, guba na kaayo ang ekonomiya sa nasod Pilipinas, maghimo sa senaryo nga kudita kunuhay. Kuditami ang tawag ana. Para ang mopuli, bahala na kayo dyan. Sino ang palit na sa akin? Basta kailangan na mangyari na kudita. Para ma-justify ang aking pag-alis, untimely departure sa presidente from Malacañang, kay 2028 pa man siya dapat, diha, karon guba naman kayo mga higala nga to ang ekonomiya, di limas man pag-ayo mga higala ani nga to ang Pangulo, iya man yung gilimas o gayo, gigamitan man niya mafia formula, ang tanan nga muargabyado mga higala nga mga opisyal iyahang panglawgan, mafia formula ang gigamit. Karon, maghimo daw silang senaryo aning gitawag og kuditami. Magpakana sila nga naay na hitabo o may tabo nga kudita. Nya, musibat kunuhay mga higala ang presidente, kuyog ang first family, o nya, ang maghuder diya sa Malacañang, mga sundalo na kuno. O nya, ang mga sundalo, maunay mag-appoint kung kinsa ilahang himuon mga higala nga presidente until such time na anak po'y may tabo mga higalang democratic election. Maunay plano aning 41 ka mga opisyal ni Bongbong Marcos nga nagpaila-ilang third force nga maoy mubabag mga higala nga maka-assume subay sa ato ang batakang balaod, ang ato ang presidente in case or in times kung ang ang presidente mawala din mga higala sa Malacañang. Pagkanindot og plano gyud sa mga panuhak dagko.
Maghimo dahil siya drama mga higala, magkudita-kudita. Ha? Kisa may mga membro ay 41 kabuok. Apil na niya ang 2 karimulya. Di ba? Kaya 2 karimulya, mo gina. Apil na 41. Naapa mga higala din ha si Romeo Browner. Kanas Nartatis, apil na. Apil pa na dia mga higala giapo ng si General Torre. O basta 41 daw na kabuok nga mga lieutenants. Ha? Nga naka-apil po siguro ani mga higalang paldo-paldo sa administrasyon. Mao mga higalay nagpaila-ila karong third force. Maghimo silang senaryo nga kudita kunuhay, military takeover mga higalas Malacañang, unya layas-layas dayon mga higala si Bongbong Bangag, kuyog ang iyang first family, unya appoint na sila kinsa ilang imuhang presidente, di na mga higala baka takeover si Inday Sara. Kamong naminaw karon tama ba na? Actually, kudita is illegal. It is illegal. It is a crime. Mura na siya mga higala, kauban na siya ng mga kidnapping, murder. It is a high crime. No? Ang acts na makonsider ni mong kudita, if there is a taking of arms with the intention of overthrowing the government gamit ning ato ang mga sundalo o pulis, that is kudita. Gikudita mga higala. Ana. So, okay lang nagmahimong successful. O dili mahimong successful, preso mo. Dagko kayo mga higala og penalty. Pero ila magid daw masiguro nga ma-successful ning kudita nga plano mga higala kay ilahaman ang pulis og ang kini mga higalang mga sundalo, ilabi na si Brunner. Kay nahadlok po na si Brunner mga higala kay nakasapi man po di ay nagikan atong budget insertion. Nakasapi man po di ay ang panuwa. So, mukoy yun siya ng kudita-kudita. Apil din siguro siya ng 41 ka mga public official. So, ilahan yun ang i-ensure nga mahimong successful ng ilahang planong kuditami. Uyon kayo si Bongbong Marcos anang kuditami. Nga naman, guba naman na ito ang mga higalang nasod, guba na ito ekonomiya. Wa naman siya makawat din na sa ito ang panudlanan kay hurot naman. Di na siya maghulat din nga sulngon pa siya sa mga tao. Kaya kung yan palang hulat ito ng 2028, sulngan siya sa mga tao, di pa nababot ng 2028. Sulngon siya din sa mga tao ng Malacañang, perting ulawa. Pareha ang iyang kapalaran yun sa iyahang amahan. Sama sa gitagna ni Tatay Dugo. So, di na siya makahulat. Daghan naman kayo. Puno naman siguro ng iyahang sakinganan mga higala. Munang uyon siya, ayaw lang niyo bawian akong kinawat. Ayaw na lang ko niyo pilot kaso. Sige, pagkudita mo din haro ma-take over na ninyong Malacañang. Dili maka-take over si Inday. Sige, paghimo mong senaryo, kuditami. Kuditami. Maong na narangka di ay dayon ang Malacañang kay mao di ay planos mga panuwag. Mao di ay plano. Kuya John Cordoba, Yanel Sopik, Rolando Aviles, Jesnel Salaom, good morning din na og Jo Indrina. So mao di plano mga higala sa ilahang ilahang kanabang mura og dipinsa nila. Kay kaning 41 ka mga lieutenant si Marcos. Dagko po kay nag-atraso. Prisuunon po ni mga higala kung si Inday mo'y makapuli, maka-assume din sa Malacañang. Mga prisuunon po ni. Mao ni nga, maning kamot po na sila din nga makadiskarte mga higala nga di gyud makapuli si Inday diha sa Malacañang. Muna, kuditami ang ilahang plano. Magpahinabo sila kunuhay kudita-kudita, nga with the consent of the President, para mo graceful exit ang presidente o ang iyahang pamilya o ba ng ilahang mga kinawat na kwartag bulawan mga higala. Karon,
ang kaning iyahang 41 ka mga lieutenants maunay manghaw din na sa Malacañang. Dili na nila pasudlon si Inday, di nila papulihon. Oh, kay ang ilahang gobyerno kudita, product sa kudita mga higala. Di na nila pasudlon na si Inday Sara. Oh. Ingno na nila nga kuani, naay mga civilian nga ni apel. This is a government born out of revolution. Pastilan. This is a government born out of revolution. Any government born out of revolution, according to public international law, is a de facto government. It is still a government. Especially if the international community in League of Nations will acknowledge that de facto government. And until such time na may tabo ang democratic election, it becomes a de jure government. Mao na yung plano ay. Nabulabog. Ha? Kaya magpahinuna din ang mga panuwak, mga igalag kuditami. Kuditami. Kudita ko ninyo, ana ang presidente. Kudita ko ninyo para na ako'y graceful exit. Na ako'y graceful exit. Muhawa din his Malacañang. Kaya di kuditan ko. Unya, kamoy puli. Ayaw na ko ninyo pailig kaso ha. Ay nagbawian nga ko ang mga kinawat ha. Kamu na bahala din na kay kamo. Dili mo mutuman aning akong plano nga kudita-kudita. Mga priso mong apil. Kasi Inday Sara mo makapuli din sa Malacañang. Munang kinahanglan, magpahinabo kunuhay taong kudita para di makapuli si Inday Sara. Dili mo mga priso. Ako po di po ko mapriso. Di po ni mabawi ni ako mga kinawat. Maoy plano mga higala sa bangag administration. Enerson Kumura, good morning dia. John Dexter Bahalya, main buntag. O si Cordoba, Josh Silverio pot, main buntag. Spike Lim, Commander ang o si Badik 77. Ang Hilo Mira Puintes mandaining dako. Kabadik-badik ni ang Hilo Mira Puintes mandaining. Mao mga igalay plano. So sao na ron? Do you think musugot ang mga Pilipino anang style na? No, hindi musugot ang mga Pilipino because that is illegal. That is illegal. There is a special law, mga higala, para anang kudita. Naamang ata na sa revised penal code, i-amend. Pero sigurado ko special law. It is a crime. Now, we have a duly elected vice president. Bona fide mga higala that shall assume in case the president will die, permanently incapacitated, or removed through impeachment, the vice president shall assume. That is the constitutional mandate, mga kaigsunan, nga dili pwede to ison. Pero tungod kay daghana kaayo sila gihimo mga higala batok kang Inday Sara just to prevent the vice president from assuming public office in case mawala na din ang presidente. Bisag unsa na lang ang ilaha mga higala gihimo, wa man gyud mo salir. Di man pod pwede nila i-assassinate kay moral sa hinuog samot ang mga Pilipino. Mauna pod ni ron ang ilahang bag-ong plano. Kuditami. Una mahuman ang term ni Bongbong Marcos atong presidente. Magpahinabo sila mga higala o kuditami para di gyud makahulit mga higala si Inday Sara dinha sa Malacañang. Kay nangalisang sila, nanindog ang ilang balhibo, hastang balhibo sa ilang buga, nanindog mga higalag, mga priso sila once si Inday Sara na ang mahimong pangulo sa nasod. So nang tanan nga diskarte ilaha karon mga higalang giabel just to prevent
nga mahitabo mga higalang si Inday Sara ang maka-take over dinha sa Malacañang. Maunay grand plan karon. Oh. So, kaning mga nakita nato karon sa mga Facebook nga narangka ang Malacañang, mga karsada, gipangsaran, na ay deployment, aning mga sundalo, pulis, mga uniform personnel, ang purpose gidi ay ani kuditami. Kuditami. Oh. Magpakudita una matapos ang iyang termino si Presidente Bongbong Marcos para ang turnover dili mapaingon na to kay Inday Sara because Inday Sara is a sure winner kung iagi og eleksyon mga kaigsunan. She is a sure winner. Kung mawala sa pwesto kay nagsige nagtulo-tulo ang si Vice Presidente, incapacitated na siya. Si Inday Sara mangyapon ang mapuli. So, to prevent that this situation will come, kay mga priso sila, maghimo sila mga higalag senaryo nga kuditami. Una matapos o una muhawa ang Pangulo, ipahinabo nila ang kudita-kudita kunuhay para dili gyud makapulih mga higala si Vice President Inday. Kuditami ang tawag anak mga kaigsunan. Kinsa kay gaplano ani si Remulia na pud kaha. Si Torre na pud kaha, si Bronner na pud kaha. Si Gibo na pud kaha. Si Anyo kaha. Ako di pud ko motuog si Claire Castro plano ani wa man na mga igala. Si Claire Castro ang nabawaan ana puro raman mga kaigsunan paghimog fake news. Mura may nabawaan ana. So, mao na ibantay-bantayan karon. Now, with the kini mga igalang situation na parte ng lisura karon, labi na sa Manila. Kita dos Mindanao, lisod kita diri nga naapat ta diri makaon. Dito karon sila maigala, pait kayo. Labi na simbakog bagian na pug bagyo. Wa na gyud, wa na trabaho, wa sweldo, wa sustento mga igala. Kanang gipanghambos Malacañang nga 500, 5,000 hatag sa mga driver sus Ginoo ko. Isa ra na mga igala katubilan, pastila. Karon taon-taon, ato ning balikan, wala naman pipila ka mga painom. Isyu sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Alright, balik na magala din sa tagapanagumanuban palagkuyong sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 41 minutos na umana ang alas 7 sa buntag. John Nunez, good morning din na. Si Dongdong Hernanod po.
Again, Rinaldo Amto, Oscar Tao Serrano, o si Juniora Abudrok. Maayong nga buntag ninyo da. Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw din sa programa ang Issue sa Masa. Samtang 42 minutos na mga higala. Human ang alas 7 sa buntag. Kanigino na to nga kuditami. Mauni na come up nila nga desisyon. Or ino na to produkto ni mga higala. Sa daghan na kayo nilang paningkamot nga madisqualify si Inday, matanggal si Inday Sara, di na makadagal sa 2028, di makapuli dia sa Malacanang, baoni mga higala ang ilahang paningkamot. Now, di ba si Inday Sara na ipinding karon na impeachment na pod? Diha mga higala sa Committee on Justice. Una na siya dalon sa kining plenaryo, kinahanglan moagi pas Committee on Justice. And they are waiting until yesterday kuno mga higala sa reply ni Inday. Pero si Inday wala mo reply. Wala mga higalay kining ingo nato og tubag si Inday labot sa mga akusasyon sa iyaha aning laing round na po sa impeachment. Ngano ka? Ha? Tama ba mga higala nga dili tubagon ni Inday? Sa kung tanaw, tama lang nga dili tubagon. Why? Muna ni siya mga higala. Tungod kay si Vice President Inday, certain na siya nga maglisod na naroon og lutsar ang impeachment bisag dinha sa Kongreso. Maglisod na. Ilabi na nagpapresko na ang second largest political party sa Kongreso mga higala nga muhawa na sila sa majority bloc ang NUP, National United Political Party. Nagipangunahan mga higala ni Congressman Puno. Si Congressman Puno nagpapresko, nagpa-interview sa media nga muhawa na sila sa majority bloc o mutapon sila mga higala na lang adto sa minority. Tungod kay wa sila makauyon sa pamaagi karon sa liderato sa Kongreso. Nagipangunahan ni Congressman Faustino D. No? Ingon sila, wa kayo sila issue kang Faustino D. Ang ilahang dakong issue, matod ni Puno mga higala, tungod kay wa na tingog kuno as House Speaker si Faustino D, kay ang nasunod na lang kanunay mga bay, si Sandro Marcos ang anak sa presidente. Gawas niya na, sila kuno mga higalang mga congressman. Wala kuno mabahin pag-ayo ang budget. Budget ang isyo. Gamay na daw kaayo ang giatag sa ilaha. Labi na ang mga taga-NUP. Muna rason na dili na sila mga higala mo kuyog sa majority block. Moduyog sila mga higala na lang ngadto sa minority na. So di na palanggaan naapa man na sa level mga higala sa Committee on Justice ang impeachment. Once daluna sa plenaryo, di na mulutsar mga higala. Plus, pag-abot sa Congress, daghaay ni sa Senate, dagha na kay mga senador, nagpadayag na sa ilahang pagbaryable mga higala nga dili sila mo pirmaan ang impeachment batok kang Inday, di sila muhuyon ana og labaw sa tanan ilang imbestigahon ning mga project sa ato ang presidente o present administration like Maharlika Fund ug ang barko nga gibudgetan og 2.2 billion mga higala ni Senador Soberi, asa na daw ang barko mga higala alang sa ato ang Philippine Coast Guard. So with that, makita na nimo ug ikaw si Inday Sara makita na nimo nga wala na ning impeachment, patay na ni mga higala. Mauning kaning mga panuhak nag-shift og lain nga taktika. Kuditami na pod ang ilahang plano mga kaigsuunan.
nag-shift sila og bag-o nga diskarte. Kaya nang yung manifest si Inday Sara. Labi na with the recent development din na sa Kongreso karon na muhawa na ang second largest political party sa majority bloc aning administrasyon. Kaya mo shift na mga si MD manon niya ang majority. Mo shift na sila ngadto mga kaigsuonan sa minority. Kisa mga minority niya, of course, sila Congressman Ungab, sila Congressman Polo, mga Duterte. Wala mga minority nila. Kaya mga NPA din na mga igala nga mga congressman, kanang mga gitawag na to mga makabayan block. Ang mga NPA nga mga congressman, ni-join man lang to sa majority. Kaya apel man na sila mga igala nga nakadawat o paldo-paldo. Oh, apel man na sila, malita. So join na sila nga to sa majority. Di na sila mo join sa minority. Pero, along the way, pagtanaw nila nga sunog na kay majority, mo claim na po na sila nga sila ang tinuod na minority. Mao na po na sila mga igalay ang mag-claim og minority. Di ba? Pero di na sila mo kuyog aning NUP nga political party og mga Duterte kay magpalahi na sila nga minority. Maunay plano mga higala anang mga panuhak dagko karon taw na ato ning padayunon mga higala para mas masabta na to kung unsay diskarte aning mga panuhak dagko ang way lain nga gihimo maulang makabulastugan diha may galas gobyerno. Malama pipila ka mga painomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa... Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala dili sa doga palagmanuman palagkuyog sa programa ni Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio 50 minutos na. Uman ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Edgar Gadjani o Roger Atis. Milton Liamos, Ma'am Rebecca Casimero, Anthony Bailoses. Maayong aga ninyong tanan. Alright, ato aga padayonon. Kanin gingon lagi nato nga kuditami nga plano karon sa Malacañang og sa iyahang mga lieutenants mga higala na umol ni human nakapakong ning mga panuhak dagko nga dili gyud matanggal si Inday Sara pinaagi sa pag-file og mga kining ingno natog different charges, mga malicious charges mga kaigsuonan diha sa Office of the Ombudsman. Na ang impeachment karon di na gyud na mosalir mga higala kay sa Kongreso nagkalapiti na manghawa na sa majority block ang NUP ni Ronaldo Puno, second largest political party sa Kongreso, musiak na mga higalas majority mobalhin nag minority kay wa sila makagusto sa sistema karon din na sa Kongreso kay si Sandro Marcos lang kanunay ang masunod. Unya ang mga senador nagpadayag na nga ilang imbestigahon ang administrasyon ni Bongbong Marcos sa Maharlika Fund o sa Barcos Philippine Coast Guard nga gibudgetag billions of pesos. Asa na?
GBRC to, di po gusto og impeachment, kaya samok-samok lang daw na. Daghan pang problema sa nasod. So, dinha nakapakong na ni mga higalang administrasyong Bongbong Marcos, kuyog aning iyang mga lieutenants, nga di gyud ni matanggal si Inday. Ha? Unya, og eleksyonon, way kalaban mga higalang tarong, pwede, puro way mga tulasan ang kalaban ni Inday, mapresidente yun ni si Inday. So mo na ginahuna-huna ron, mga priso kita ni mabawian pata sa to ang mga ginawa ining trabahoan ni. Maghimo ta og kuditami. Nga magpahinabota og kudita kunuhay. Para kamo maoy mag-appoint din ha kinsay inyong ibutang sa Malacañang. Unya ako graceful exit. Di ba? Win-win solusyon na para sa mga kawatan mga higala din sa gobyerno ang kuditami. Win-win solusyon. Nauna mo kanaog ang presidente mga higala, iagi sa ipahinabo sa maghimog drama nga kunuhay na kudita. Gamiton ang mga sundalo ni Brunner o ang mga pulis mga higala para kunuhay na kudita. Mao din ang nanarangka ng Malacañang karon, hastang mga karsada gipang trangkahan mga higala kay magpahinabo di ay mga panuhak o kudita. Kay init na kay hulos mga tao eh. Mahal kayong bugas, mahal kayong gasolina, way trabaho, way negosyo. Hadlok silang unhan sila sa mga tao nila, maunhan sila. Ma-remove yun ang ato ang presidente din o makapulig yun sila. Maunang ina mga higalang unhan. Unhan nila o pahinabog kudita-kudita. Kaya pag magkudita, na ay military junta mga higala, sila na rin magbuhot o kinsa mga kaigsuunan. Kuan. Kinsa ang ilahang ibutang dinha nga Pangulo. Dinha na mo iksina na mga higala ang mga Rimulya o si Tambalos-los. Diba? Perting breta sila naghimo. Ano yung pamuha ni? Kaya kung dili sila mo agi aning payro kaso, impeachment, election, wala yun sila dito dasan, hindi sila. Asa man sila mo daw din ha? Sa eleksyon sa mot. Tangkungan sila puniton. O mo atbang sila ninday Sara. Sa impeachment, di po sila magsilbi mga higala ilabi na karon. Na ang grupo ni Puno nga NUP, muhawa na mga higala sa grupo ni Sandro Marcos o ni Tambalos-los nga majority. So sa papaglut sarana karon sa plenaryo ang impeachment against kang Inday Sara. Kung mabahin na narong Congress mga higala, di na sila makakuha sa required number of votes to impeach the Vice President. So diya palang daan sa Kongreso, patay na ng impeachment. Labo, nag-isaka na dito mga higala sa Senado. Nagpaabot ito mga senador nga ilan ng ibasura mga higala kay daghang atraso ang Marcos administration nga dapat pang imbestigahon mo na unahon dili ng impeachment alang sa mga senador. So wala na paglaom ng impeachment ni Inday Sara. Labo nag-eleksyon na ito, wala na mga higala, mapilde yun sila. So ang mga panuhak, nagplano o kuditami ng senaryo. Nagplano di ay o kuditami. Pagka mga panuhak dagko. Jane Maria, good morning. O Desiree Gilvero. Si Didin, good morning. Alper Basiliote. Maayong buntag ninyo din na. Nagsubay din sa programang Issues Masa. Salamat. So maunay plano mga higala sa mga panuhak dagko. Kuditahon. Kaya kung makuditawan god, siyempre sila ro'y mo sila na yung House Malacañang because military junta. Successful ang kudita. No? Kaya kanang siyempre, pag naikudita, ang style magudana, kanang sweeping ba? Kanang mga higalay, kanang paspas kayo ba? Nga pangitabo. Kanang na-term anak nila. Gamit ka o kanang stilt. Stilt. Ang style. Nang wag yung makabantay. So, sila na mo take over sa Malacañang.
Kanang 41 kabuok, mag-iingong mga lieutenants ni Bongbong Marcos nga mao'y nagplano aning kudita kay sila daw ang third force. Sila na ro'y magbuot kinsay ilahang himuong presidente. Kauman sila na'y magbuot, kinsa na po'y mga gabinete diya mga higala, kinsa himuong vice-presidente, sila na magbuot. Di na iagi mga igalag eleksyon kay kudita man. Oh. Unya, di na sila musugot og tawgon og kudita kay mahimo mang illegal. Ha? Mupalag ang mga tao. Ang ilahang itawag ana, People's Power Revolution. Para masumpay dito mga higala sa ato ang public international law na ini government born out of revolution is a de facto government. So, it becomes a de facto government. Pwede na sila ma-acknowledge mga higala sa international community and League of Nations. So, may mo na sila mga higalang tinuod na gobyerno legal. Although de facto lang. Pero pa mga higala may tabo ang democratic election. O na ilang plano. So, di na siya musugot og tawgo kudita kay illegal. Naman tayo balaod, ana, kudita. Illegal man na. Ilan ang ingnon og people's power. Di pahawa si Bongbong Marcos sa mga tao. Pero ang mupuli dito, mutong-tong, siya ragyapon, mga lieutenant sa gyapon, ni Bongbong Marcos. Maunay plano mga higala sa mga panuwak dagko. Ma'am Flora, good morning. Og Jocelyn Tumanday Amto. Minaw to. Salamat. Maunay ng plano. Ilaha mga higalang ipahinabo ang drama nga kudita. Pastilan. Maunay ilaha mga higalang ginahuna-huna karon usaon na nila nga makudita. May tabo ang kudita mga higala para ma-justify ang ilahang pagpabilin dinhas Malacañang, ma-justify ang graceful exit mga higala, mataga ang graceful exit ang presidente nato o dili makapuli si Inday Sara. Muna, tulo. Graceful exit ni Bongbong Marcos, sulbad mas kudita. Dili makapuli si Inday Sara, sulbad na sa kudita. Sila magpabilin sa pwesto, sila maoyhawd, kudita gyapon. So kaning tulo ka mga senaryo mga higala, mauni mamamahimong bunga anang ilahang ginaluto karon nga kuditami. Mauna ang ilahang ginaluto karon. Wala eleksyon. Saka pa ang eleksyon mga higala kung mag-set na po sila because pag naikudita niya ilang i-charge of revolution, wala naman ang ato ang batakang balaod. As if basura naman na. Kay nidaog man mga higala ang kunuhay revolution na gibawal sa atong batakang balaod. So wala na natong batakang balaod. Maghimo na po bagong batakang balaod mga higala. Mao nang ilahang ipahinabo, kudita. Pero ilahang iistorya na dili kudita. Revolusyon. Para ma-justify mga higala ang ilahang presensya din sa Malacañang. We are here because this is a product of peaceful revolution. So, we are here to appoint our mga public officials, gikan sa local government unit, paingon mga galas nasyonal, mga different departments sila na ang mag-appoint. And we will create constitutional commission to draft a new constitution. And until such time that it shall be completed, we will conduct a democratic election. Diin sila na mga higala ang manghaod. Kuya, huwag yung plano aning mga panupaksan mo. Wala naman na. Pag makudita, pag revolusyon, wala naman ang batakang balaod. Wala naman ang balaod. Di naman, kanang batakang balaod na to, wala na siya. Automatic. Ipso facto. Kaya mo man ang ilang ipanumpaan, yawa na nila respetuha, so wala na siya.
maghimo og bag-ong batakang balaod mga higala. Maoy plano anang mga panuhak dagko. So bantayan na nato ng ilahang plano nga gitawag og kuditami. Kuditami. Kay again akong sublion ngadto sa mga late tuners. Tulo ang dalaaning kuditami. Ilang kapugngan si Inday Sara nga maka-take over sa Malacañang. Why election nga mahitabo tungod kay sure winner si Inday. So bisan pa mga igalag sure winner si Inday, why election di siya makapulis Malacañang. Kaya na, nagkudita. Military junta ang gobyerno. Ikadua, di mga prisoning mga kawatan, kay sila mo magpasiugla sa kudita, nagpailailang third force, kay sila gyapon ang hound. Ikatulo, graceful exit ni BBM o ban siya ang mga kinawat niya sa gobyerno mga igala nga dili mabawi o di siya mapriso. So, pinaka the best option di ay ning kudita. Mao dili pinaka the best option karon mga igala sa gobyerno nato nga way klaro magpahinabo og kudita. Laliman ka na. Unsay dala? Kanang tulo. Shoot tanan, shoot. Shoot tanan. Atong i-shoot ni Gang. Sige sir, i-shoot lang sir. All the way man, all the way. Shoot tanan, mga kaigsunan. Shoot. Gikan sa graceful exit sa Pangulo. Control sa nasod. Pugong nga makalingkod si Inday. Shoot tanan diya sa kuditami nga plano mga higala sa mga panuhak. Kaning planong kudita aning mga kawatan din ha mga higala mga tulisan diya sa gobyerno. Kudita ang ilaang pinaka the best option karon. Wala na ng file-file o kaso, wala na ng impeachment, wala na ng election kay bulabog na sila. Kung mag-election, ang ilaha mga higalang saligan, panikas naman ni George Garcia. Di ba? So, bantayan naman na sa mga tao, kay bulabog naman na, kay sige naman naroon na ito, ginabalita mga higala nga, kung nga ay eleksyon na ni, silang nasa pwesto, tikas yun ni George Garcia na po gamito na ni. Segunda mano ni Kuan. Katong Garciano mga higala. So, mabantayan na, ayaw taliya. Bulabog ta. Impeachment na. Si Puno ni Balingbing na. Matulog minority muhawa na sa tuwa. Dili ta magsilbi da, di na makalutsar. Pag-abot pag yun dito sa Senate, na mangimbestigar na mga senador ani mga project ni Bongbong Marcos nga gigastuan nga way klaro. So wala ta din na pildi ta diya. Dere, kuditami kay sureball tulo. Sulod yun kayo. Di makalingkod si Inday Sara, graceful exit ang presidente o iyang pamilya o kontrol nato. Kita ang magkontrol sa gobyerno kay military junta. Mga bright, mga panuhak, dagko, mga bahay. Ay nako, 5 minutos. Human ang alas 8 sa buntag. Candido Chavez, good morning din na. Sa tuang mga suki din na sa barangay Molig, sa tatay Rudy Migueliano, si Dodong Ihalas, si Dodong Itok Maratas, ulitaw paghihapon karon, tagbo-tagbo lang sa kawayanan ang iya daw ang ginahimo. Tagbo-tagbo sa kawayanan, Dodong Itok Maratas, tagbo-tagbo kay kung di daw siya makatagbo sa kawayanan, mura daw siya og manok nga kana ganing kuan, Boston Roundhead. Manghubag daw ang iyang tiil basta di makatagbo des kawayanan. Grabe. Delikado dia gibuang matagbuan sa kawayanan kanang kuan, kanang sigig patrolya din ang banakon. Ready pa rin eh. Good morning din na. Ready pa rin eh. Ready pa rin eh. Mukawat yun dari og paminaw dari sa issues masa. Dito man ni siya sa IFM. Abot nga mo. Nagbalhin-balhin na ni sa issues masa. Iyang idol na aman dito sa kuan. Sa IFM daw. Doon na mga igalay, 6 minutos na human ang alas 8 buntag. Karong taon-taon,
Si Lacson mga igala, buragwa na makabalo sa iyang baruganan. Niingon siya, niangkon siya, nga tinuod ng giingon sa mga ex-marines nga naagi delivery sa malita. Pero, ingon siya nga, usabon lang ng affidavit. No? Kaya naa siya gusto nga ipatanggal nga pangalan nga nakadawat po malita-malitang kwarta mga igala. Una niya tugtan nga makaistorya dia sa Blue Ribbon Committee pagka-bride galing Lacson. Naunsa naman ni si Lacson. Ha? Naunsa naman ni nagunggong naman ni si Lacson mga igala. Gibuto ko para ba ni unta. Kaya gato o kung tinudan na itong iyahang anti-corruption drive din sa gobyerno. Naunsa naman ni si Lacson in town, mga igala. Oh. Si Tito Soto po, maunay magsigig tapion-tapion ng panuhak mga igala, kay nakadawat po di ay ni, o malita-malita po di daw kay dagko, katulad daw mga regular nga malita mga igala. Tuyo kabuok po ng iyaha mga kaigsunan, matod sa 18 ka mga isog nga mga ex-marines. Ha? Nakadawat po di ay ni, mao po di ay nga magsigig tapion mga igala, din ha sa Senado ni si Soto. Oh, si Lacson po na po di ay iya. Ha? Na po siguro ni iya, basig na bahina ni. Muning nagjuwit silang panganta nga hangtod na lang daw ron silang panahon na. Sa 30-31, di na daw sila mosulod o balik sa politika. Kay daghan naman di ay kaayo sila mga higala sigurong malita. Ay, nako. Ha? Mao di ay siguro. Okay, daghan naman siguro di ay sila o malita. O di na sila may gala mo sulod sa politika pagka mga bright na lang yun yung mga senadora. Bright kaayo mga kaigsuunan. Ay, nako. Now, karong taon-taon, ato ang hisgutan mga igala. Kaning mga nagapanghitabo karon ekonomiya, labi na mahal kang gasolina, ang kini mga bayang giingon na itong bugas, mabot na daw 150 ang matag kilo anin na. Unsaon na lang. No, taon-taon, balik ta, humana mapipila ka mga painom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Alright,
balik na gala din sa tuwaga panagmanuban sa programa nga Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 11 minutos na mga kaigsunan human ang alas 8 buntag. Good morning din na kang Dodong Inchik. DT Hatchery. Kuya ni mo papusa og itlog. Muhimo po incubator. Nagmonitor dahil siya sa to. Imang kamuli diri storil dong. Na nagyan siguro kay gilumlum-lumluman din ba sa kagunoy ba? Kay biudo man pud ni. Garay, basig na ni gilumluman din na. Basig dili ang itlog sa incubator ang mapusa ini dong. Basig ka ng imuhang gilumluman din na mauna nagkapusa. May buntag bitaw. Dodong Inchik gatoril man ito sa gunoy mga igala sukat na biudo. Amot og unsay kuan ani unsa karoy mga kuan ani mga agenda anis kinabuhi. Buntag din na dong sa imuhang kauban ron din na sa kining agunoy. Doon na mga igala 13 minutos suman ang alas 8 sa buntag paring didi siga may buntag din na. Oy, ato ang mga kuan din na kining mga listeners na taod ato ang papremios kalendaryo. Pila na ba ikuan aning papremios kalendaryo? 1,200 na. Allah, wa gyud ay sila naminaw, no? Niabot nag 1,200 pati na ning dako mga igala kinsa kahay mudaog ani. 1,200 na unyang taod-taod papremyo sa kalendaryo patong-patong papromo na to. So, unyan taon-taon, ato ana mga igalang irapol na pod, kinsaroy palarang mananaog, no? Karong adlaw, kay 1,200, dali naman kay pag-claim na. No? Daghan siguro ni sila og kwarta. Amo nang wa maklaim mga igala. Alright, balik ta, dali sa kining mga hisgutanan karon. No? Wala na ni mga igala sila, sunog na kayo basa na kayo siya. Bisag usaon ni mo mga igalang balansi, ngayon ni mo na patubango na din ang 18 ka mga Marines. Nga ang purpose din sa imuhang Blue Ribbon Committee, investigation in aid of legislation lang man. Di ba? Ma'am Nilda Serrano, Pasili, Joy Sinarillos, good morning din na. Kung di man ni mo patubango din sa Blue Ribbon Committee, na in aid of legislation lang man na. Di man na prosecution, di man na filing of cases ang bottom line, ana. Ang bottom line, ana, that you will be guided the next time around if you craft a law based on the kini mga igalang gitawag natog investigation in aid of legislation. Nganong dili man nimo patubango ng 18 ka mga brave Marines dinha sa Blue Ribbon Committee. Kay mahadlo ka nga masunog ang imong amigo si Soto nga paldo-paldo po anang malita nga kwarta. Nahadlo ka nga ang imuhang mga amo pa din ang uban. Mga bisto nga nakadawat po og malita. Mao nang todo dipinsa ka, di gud nimo patubangon dinha sa Blue Ribbon Committee. Now, ang pangutana karon, unsa kang klaseng chairman sa Blue Ribbon Committee? You are supposed to tawag na to mga higala og kini nga preside lang. During the investigation, during the hearing, preside ka lang. Nganong i-prevent man nimo ang 18 ka mga Marines na naaman tayo makuha, mapulot din na silang impormasyon. Now, kung mo-allege ka nga fake, why, klaro, mauna, kuha siya. I-exclude. Pag-move din na kaning mga testimonya sa mga Marines, inherently impossible to believe, and we would like to ask our secretary to strike from records, imo ang ipagi din sa mga parliamentary procedure sa Senado. Dili kay i-prevent nimo, di nimo dawaton. Tanga na
nga gusto mo testify, dapat dawato nimo, paminaw nimo. And it is incumbent upon you to decide kung imo ba nang i-include na sa records o dili. Di ba, ikaw ba presiding officer? Because if you prevent them to appear before the Blue Ribbon Committee, magduda na ang mga tao. Nga naa kay ginatapinan, nga naa kay ginaprotektahan, ping. Sus, Ginoo ko. Number 2 pa naman ni sa ako ang balota kaniadto mga higala kay perti na kung tuho ang tinud-anay ganing iyahang anti-graft campaign. Ang panuhak, nagpadungag raman di ay mga higalag pusta. Ha? Nagpadungag raman di ay pusta. Karon makita nimo, perti man di ay ni kakurap si Ping Lacson. Ha? Basig maoni, tinuod yung istorya atong kuratong mga higala. Oh? Ha? Kuratong Baliling. Oh? Si Senador Baliling Ping Lacson. Oh, kay na tagman ni siya atong kuratong Baliling. Di ba? So, si Senator Baliling. Senator Baliling. Si Ping Lacson. Baliling, nga balalat. Mandi ay. Balalat di ay liligay Baliling. Oh. Mo na kanta nimo Ping Lacson nga madunggan siguro pag-abot sa panahon gikan aning 18 ka mga Marines. Ha? Baliling ka man di ay. Oh, baliling ka man di ay dako gyud. Nga di na nimo patubangon. Patubangan ha para mapaminawan sa mga tao, mapaminawan sa mga Pilipino kung saan nakatinuod ng ilang istorya. Hadlo ka mo patubang kay tinuod. Namo mo tayo panultion mga higala. Evidence withheld or prevented mga kaigsuunan means adverse to your interest. Siguro, ang testimonya ni Siotso, mga higala ka mga Marines, adverse to the interest of Ping Lacson. What is the interest of Ping Lacson? To protect aning iyang mga amo. Mo na iyang interest nila. So kung ganun testimonya mga higala sa mga Marines, adverse sa interest niya o sa iyang mga amo, di yun na niya tugtan. Mao na din ha. So, tataw na kaayo ang iyang pagkabayas. Ha? Tataw na kaayo ang iyang pagkabayas mga higala. Diha sa Blue Ribbon Committee. Mao nang gisabon sa ayong Marcolita. Taw, balik tayo malaman pipila ka mga painumdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos Music that makes you feel good.
pa bang i-memorize yan? Regala dili sa doon kapag kuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Good morning, Ma'am Anisita Gallianero. Sa mga silingan din na sa may Rasay Extension. Alright. 22 minutos na human ang alas 8 buntag. Yarita mga igalas lang yung kabaybayunan. No? Grabe kayo ang Iran o mga propaganda. Away siguro ang nag-sponsoran ni mga igala, China. O uban nga mga ilaha mga igalang kuan ba? No? Kausa krusada. Nga mga nasod. Iran. Patay na si Netanyahu, kontrol nila, daghan pa daw kay silang bala, mga missile, bisag ang kamatuoran, nagdahik na mga igala, ang ilahang mga kuan, ang ilahang puwersa actually. Nagdahik na. Kabalo kas gira man gud, importante ang propaganda because that will weaken, no? Makapahinay mga igala, makapakulhod sa imuhang kalaban kanang mga propaganda. Di ba? Murag sa boxing. Sa boxing mga igala, bisag lurong na ka, ayaw pakitaan nga nalurong na ka. Pakita ni mo nga kusog pagyapon ka manumbag. Nga bisag na bukbukan na kang tamas ginawa, na kuto-kuto ka na uppercut ka na. Pakita ni mo nga wa ka masakiti. Kaya na psychological effect sa mo ang kontra nga matay partido daling gahian nga ko ang kalaban karon. Nakuto-kuto ko naman napanga ko naman wa man gyapon matumbo murag mapildi gyud ko ani. So that will create something mga higala to the disadvantage sa imuhang kontra. Mo na siya. Mao na Roy formula nga gigamit sa Iran. Nga bisag nagdahik na sila mga higala tungod sa gira. Nga wa gyud sila mga higala kalaban-laban. Nagamit sila mga propaganda. Ngayon sila nga control nila ang kining Strait of Hormuz. Kaning Strait of Hormuz, mao ni mga higalay dungguanan sa mga tanker mangumpra og gasolina. Ilaha daw kontrolon mga higala, di sila mudawat og bayad nga dalar, yuan na daw sa China ang ilahang dawaton, ang tanang mga alay sa US ug Israel, di nila pakomprahon, kontrolon nila tanan. Is it viable? Kaya kani, international niya. But, naamagod ni mga igala epekto din sa Pilipinas. Munang ato alang mga igalang lakbitan yun. No? Pwede ba na himuon sa Iran? Kaya, tanan mga igala halos nga, kuan, ingon siguro kag 90% sa lana mga igala, diya gigikan sa Strait of Hormuz. Diya gid sila mangumpra mga kaigsuonan. Good morning, Eddie Caliedo. Das Tagum City. Yes, sila mangumpra. So, ingon si Iran, kami may how there is a Strait of Hormuz. Di tamo pakumprahon diri. Kamong mga alay sa US ug Israel, di mo kakumpra. Mangumpra mo din kamong gialaw na mo, ayaw ng dalar gamita. Chinese yuan ang gamiton. Kuyawa, no? So, isaw-saw na to. Kaya mga igalang Strait of Hormuz, tinuod na. Diha, nagtubog mga igala ang mga gasolina sa tibok kalibutan. Diha, gikan. Ang mga gasolina, crudo, LPG, sa tibuok kalibutan. Halos. So, dako, kaayo siya papel mga kaigsunan sa ekonomiya sa tibok kalibutan. Di ba? Because ang fuel, LPG, uban pa din ang mga produktong petrolyo is or our basic needs na to. Part sa to ang basic needs. Now, atong i-reverse ang diskusyon gamay. Abundansya sila dinhaan ng mga lana, produktong petrolyo. Pero naapod sila'y panginahanglanon mga higala nga dili kaya nila i-produce sa ilahang kaugalingon. Ha? Sama na. Pagkaon og tubig. So karon, ang gihimo mga higala sa US o sa UK, nagtawganay sila. If Iran will continue
if Iran will continue to ban and being selective sa mga tanker nga ilahang pasudlon din na sa Strait of Hormuz, that might paralyze the world economy. Ingon sila, mapugusta og undang og supply og tubig og pagkaon anang mga nasod dinha sa Gulpo. Patay pasmo mga igalang mga Iranian ang tabawan ni. Apil pa mga silingang lugar. Kay ang ila diyan mga pagkaon mga higala tungod kay disyerto ang ilang lugar, abundansya sila glana, pero wa sila pagkaon mga kaigsuunan og tubig. Ang ilang tubig gikan sa dagat nga ilahang gikuha asin. Desalination ang tawag. Oh. Ha? So, ang una-una ron din na sa UK o US o ubang nga mga allied countries. Kung kaning ilahang pag-process sa tubig sa dagat o ato aning gubon, patay sila diya. Wa na sila tubig mga igala. Ha? Sige, ayaw mo pasulod anang gulpo diya. Kanang Strait of Hormuz. Gubunin namo ning inyuhang tubig. Bumbahan namo ning inyuhang planta ninyo. Anong sa tawag nga? Kalimot ko sa litok, ani, di sweetheart. No. Kaya bang, i-convert ng tubig sa dagat, kuwag asin, para mainom. Ha? Salination, tawag, ana. Bumbahan, asa murog tubig. Dili na pasudyon ang mga barko nga nagahatod sa inyo o mga pagkaon din ha. Asa murog pagkaon. Pasmo mo. Ha? Mauna ro'y nauna-unaan sa US mga higala o UK o sa ilahang mga allied to compel Iran nga i-open na sa world market ng Strait of Hormuz. Dili nila kontrolon. Kaya kung kontrolon na nila, kontrolon po sa US o UK uban sa mga allied countries ang pag-supply o pagkaon sa ilaha, apil ng tubig. So that they shall be compelled mga higala to open anang Strait of Hormuz to everybody. Ha! Asa mo rin palabion ni mo? Be? Kontrol ni mo ng gasolina, di man tamapas mo mga higala huwag gasolina. Pero kung may pagkaon, may tubig, patay ka. Ha? Nakahinomdom mo atong 6 days war sa Israel, nagitabangan siya sa mga Arab countries. Naingon sila nga mulas ni daw dugay ang gira mga igala, kaya daghan kay mga Arab countries nag-participate. Nya musuko lang Israel. Gitapos lang sa Israel, unong kadlaw mga igala. Nga naman, katos mo si Dayan, one-eye general sa Israel. Gipasulod niya mga igala ang katong mga Egyptian forces, mga Syrian forces. Pagsulod dito mga igala sa ilagi, putol niyang tulay, way tubig. Surrender, 72 hours surrender. Ingon ala ka kinahanglanon ang tubig, labi na das diserto perting inita. Ultimo imo ang buga niya, uga niya. Wa kay tubig mainom. Dehydrated ka, patay ka niya. Wa pa jud kay pagkaon. Kay di na pasudlon mga igala sa US ug sa UK ug mga allied countries sa mga supply nas pagkaon, patay hastang uman damay da. Wala ginaingon sa panultion nga no man is an island. You might be rich sa oil din ha. Maunang makakuan ka og daghan kayong kwarta. Pero naakay panginahanglanon nga dili nimo kaya maproduce. Nga dependent ka sa ubang nasod. No man is an island. Ha? Di ka pwede nga, diserto, puro diserto, asa magkaroon niya, manguharon niya pagkaon, be. So, mukaon ka ng balas. Kamil ka, di mo mukaon ng balas, gani. Asa karoon manguhaw pagkaon. So, tawag ka. Tawag ka sa China. China po, short-short ang pagkaon, lugaw-lugaw na lang kami diri gani, kaya daghan kami population diri. Wa may kapadala si muha dia, nami padala si muha dia, noodles, pero makaupaw. Na, puro na maupaw na diya mga Iranian. Sige, kaog noodles. May manang noodles sa hapon mga igala, kay made og kamuti man na, karbo.
Ambot ni noodles Japan, burag sa China, burag made of styro mo ni. Ha, patay mo dia. No? So, dapat, friends to everybody yung ka. No man is an island. Na ay mga butang nga dili ni mo mahimo nga ikaw lang. Oh, pareani karong Iran. Dato ka lagi kayo na kontrolan ni mo nga Strait of Hormuz. Kaya naa sa imong teritoryo ng dako kay porso na. Diha mo landing sa imo Pwede ka mamili kinsa ang mudunggo diha. Kaya problema karon ug ipiton po kas tubig ug pagkaon. Kaya wa man kada tubig na diha pagkaon. Usaon na ron nimo? Ha? Iska adlaw ang tawag di makainog tubig may galap. Patay oy. Patay. Wa bitaw na kana magpuasa mga igala. Especially magkaigsunan na to mga moro. Oh, nagapuasa na sila. Pagsalop sa adlaw na banag yun na sila kaon mga igala. Inom yun na nagtubig. Kaya tibok adlaw, ma-dehydrate sila kung tibok adlaw, wa sila inom. Way kaon. Unya karon, pati pa pagsalop sa adlaw, di po sila mo kaon, di sila minom, mapatay. Iskadlaw lang ang tao pag way tubig mga igala, wala ka. Di ka kanog tubig. Di na kakatindog. Buhi pa ka, magpitok-pitok pa ng mata mo, pero di na kakatindog. Ha? O na may trabaho, katisting yung ko anak. Sige kung atim kung inom og tubig, di yun kaya na ko mga igala na mainom. Ya, sige kalibanga. Dehydrated ka. Kana, wa kay, di man kalibangaon ang mga Iranian na, pero wa ay tubig, pating initang ilaha dito mga igalang lugar. Init kayo, dapat ka total mo inom kang tubig para di ka ma-dehydrate niya. Iskadlaw ka di ka inom, kaya wa ay tubig. Niya, gigusla pag yung ka na, unsao na lang na nimo karon. No? So, mao na plano karon sa US. Ilaha mga higalang putlon ang supply sa pagkaon, gubon ang supply sa tubig para mo luhod sa ilaha na din hang Iran. Na, samot nakaproblema mo. Samot nakaproblema ang Iran. Ana? Kaya ang Iran, nagapamalit ka mo na sa pagkaon sa bang nasod mga higala. Kanang mga tanker nga umadto dito, nanay dala baligya nga mga pagkaon pod. Pag balit baklod kodo pod. Ana na dito mga kaigsunan. Gawas ana naagi barko nga mudunggo dito or eroplano nga magbitbit gyud og pagkaon para sa ilaha. Kaya wala may mabuhi dito disyerto. Diya sa mga oasis na wala pertindagan na nagtao sila niya kahuman pagkaon kulang, tubig wala. Di ba? Dinis Sarte, good morning Dins. Naminaw sa may Saipon Toril. So mga kaigsunan nga wala mahadlok si US President Trump anang sigig panghulga nga kontrolon ang Strait of Hormuz anang Iran. Kay naapa siya mga higalay alas nagigunitan. Sige, kontrolan ninyo. Daghan pa man tag source of fuel. Oh, daghan pa man tag source of fuel. Nga pwede. Pero kamo, og kontrolo na mo ang pagkaon. Asa mo mangitag pagkaon. O gubo na namo ng tubig ninyo diyang gikan sa dagat nga inyong gisala para lang mainom. Asa mo og tubig. Sige, kontrolan ninyo ng kuanya. Pag madaot ang world economy, pariharon ng Pilipinas nga 114 na ang matag litros diesel. Daot na yun kay mga igala, kay gikas Malacanang, daot naman pugutok ang ito ang presidente, yung saon tamana. Mutulo na lang magkalit mga igala ang sipon. Ha? Magpamaak naman mga higala guay hinungdan. Isa guay gikaon, magpamaak. Oh, mura na mag-irong buang. Daot naman yun ang Pilipinas. Madaot pag yun nagsamot. Kung kontrolon sa Iran. Ha? Maabot na nig 200 pesos ang litro. Gasolina ang saon na lang ni. Kaya naapoy mga panuhak diri mga igala ga istak og pertindaghana ipagawas ginagmay lang haron ingnon nga wa na istak para mabaligyag mahal. Nga diin wa poy nahimo ang ato ang gobyerno. Ano din na. So, moingon ro si Trump, sige, kontrola. Kay di tamo pasudlan din hagpagkaon. Sige. Puasa mo balik mo sa katuig na patay kang bata ka. Kasi maayong lakya na magpuasa mo sa katuig, way kaon-kaon. Oh. Kan-ana yung balas na sa disyerto, higupa ng inyo din ng gasolina. O krudo.
puasa mo og pagkaon sulod sa usa lang ka tuig unsa may tabo mga higala ng Iran. No? Basig daghan na pod kaayong mga Iranian mga higala mang-hire diri sa Pilipinas o kana ganing manghimasmuhay gani kay daghan kay itong nga pasmo. Oh. Tayo mo na kamo mga manghimasmuhay ha. Basig mo kalit na ni ning Iran. Bayad og perting maala. Padala mo dito kay perting daghan na nga pasmo. Magpatuob dito kay nga pasmo mga higala. Ha. Oh, ma-hire gyud mo. So, mauna giplano karon ni US President Donald Trump ipiton ang pagkaon dili padunggoon din ha sa Strait of Hormuz. Ang kini mga higalang pagkaon na supply sa Iran o sa uban nga mga Arab countries unsao na lang tindaghan ng mga bata na mga matay mga higala kay kining mga edad-edaran makaagwanta pa maning puasa-puasa. Pero in town, ang mga bata, mga kaigsuunan, di man yun nakagwanta ng puasa in town, oy. Anang gutom, di ko kagwanta ng bata. Di ko kagwanta. Nabi tayo istorya mga higala, wa siya ikapakaon sa iyahang anak, iya lang yatik-atik ng anak. Hilunak. Manago lang tanak, mga tuntak, kinaiabat. O, kada hilak siya ang anak, mga ipagkaon, kay gabiin ang dako, yung ingon din, tago habang na, kinaiabat. Nadugay sa kagutom ng mga higala sa bata. Niingon na lang ang bata. Mukaon ko gabat. Sa kagutom. Di makaagwanta ang bata yung tao. No? Anong wasa? Sila yun ang very vulnerable. Una, mapiktuhan mga higala. Wag tango ng supplies pagkaon sa Iran. So, unsa nalay ilahang sunod nga generasyon mga matay ng ilahang simba kong mga bata din. Wala na. Ha? Bagay, dali naman na sa managhan kay pati mang daghana na nag-asawa, sige naman sila breeding mga higala, kay mga polygamous man na sila. Pero, ang sunod na generation ba, mawala. Ha? Taon, balik ta, humana mapipila ka mga painomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Bes! Alright, balik na may gala din sa ito kapanagumanuman sa programa nga Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio.
41 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Sigapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Tatawad, ato ang mga igalag, premios kalendaryo, patong-patong pa-promo. Ako sa Blion, 1,200 na. Ha? So, dako-dako na ni. Oh, binini ko, pati sayang agad. Lisod kayong panahon karon, diba? So, pag madunggan ninyo yung pangalan, nga maoy na kadaog, tawagin na ninyo, chat na yun ninyo si Inday Kubal. Or tuin ninyo dito sa tuang home studio, dalang Ar Castillo, Agdao, to Agadak Bayan sa Davao. Para makuha na ninyo. Kinakuha na kayo ng 1,200. No? Pila na nakakilong bugas mapalit anak. At least magkatabang-tabang. Simple lang kayo, naminaw ra ka diri. Matagaan ka mga igalag yung nga amount. No? Ginagmay lang, pero dako na mga igalag maitampo. Din na sa tuang adlaw-adlaw mga igalang kuan panginahanglanon. Alright, 42 minutos human ang alas 8 sa buntag. Now, apasumpay ani mga higalang Strait of Hormuz na pwede na ipiton mga higala na pa day alas dias Donald Trump o ang iyang mga allied countries. Na pwede mapuwersa ang Iran. Kay pasmo giabton na ng Iran. Wa man na sila makapanganda mga igalag pila ka tuig nga pagkaon diya sila ang mga banker, sigurado ta. Kay gikalitan naman sa dasmag din na mga igala. Wa may warning. So wala sila makapanganda bro din na og pagkaon sila ang mga banker kung galing na sila mga banker mga igalang ginataguan. So magkailangan yun sila og pagkaon gikan sa gawas para masustain nila ang ilaha mga higalang panglawas. Kung saan na lang nila pagpasan na ng ilahang mga baril na gikas China dagko kayo kung wa sila pagkaon, wa sila lamoy. Diba? Wa sila kusog. So, sa laing bahin, pero sumpay gyapon anong istorya mga igalas gasolina. Ang Russia mga igala nakig-amigo, nakig-offer ngadto sa US. Na muhatag daw sila og multo-multo nga supply sa lana sa US. Wag tangon lang daw sa US ang ilaha mga ang gipatuman nga kini nga sanction sa ilaha para makabaligya daw sila sa ilaha produkto nga lana. So, sa inyong tanaw, sa implikasyon ini, nagpait na ang Russia mga higala. No? Maunang muluhod na lang siya sa US. Nagpait na ang Russia, nahurot na ang ilaha mga igalang billions of dollars na pundo. Wa pa mahuman mga higala ang ilang gira sa Ukraine. Now, ang kaning plano ni Vladimir Putin, Pangulo mga higala sa Russia, daghan siya og dala kung imuhang analyson. Usa din ma-free up mga igala ang ilang market sa oil, mubalik sila og kakwartahan. So in the guise of tempting Trump, no? Nadawato ng ilang offer. Siguro una-una po si Trump nga at least di ta pasudlo nito sa Hormuz, di ay Russia mag-supply sa tua og fuel alang sa ubang nasod. So di na mo kinahanglan mo adto dito sa Strait of Hormuz sa Iran. Dari na lang mo sa Russia, kaya daghang kay oil ang Russia. That will open the market mga higala sa Russia silang oil. Diba? So dirita, kaya dili mamili ang Russia. Kinsa ka din na, alay ba ka sa iyo so dili. Mudato mga higala ang Russia balik. No? Ang ikaduha din ha, if Trump will accede aning offer mga higala ni Vladimir Putin, what will happen to the ongoing war with Ukraine? That will boost their forces, mga kaigsunan. And ultimately, tungod kay naa sila ika-sustain sa ilang gira, kay naa na sila income sa lana, kay i-open na may gala, wad unang sanction, ultimately, mapildigin nila ang Ukraine. Maunang niingon si Ukrainian President Zelensky, dili na siya maayo nga offer because that will continue sa ilahang plano nga sakupon ang Ukraine.
mo ngay kabalak-anon ni Zelensky. Oh. So, si Putin nag-offer as an alternative mga igalang source of oil. Kaya dagang sila oil. Ang Russia dagang oil. Di lang lang mabaligya-baligya except sa ilahang ganang gitawag o black market mga igala because of the US sanction. US sanction. Sanction sila. Di sa pwedeng maligya. Na sila'y economic sanction mga higala sa US tungod sa ilahang gihimo nga pag-atake mga higala sa Ukraine. So, ang US karon, amot og unsa mga higala maunahan sa US. Ilaban dawato ng offer ni Vladimir Putin. Ang kondisyon, wag tangon ang ilaha maigalang sanction, economic sanction, o niya ilaha maigalang ibaligya ang ilang oil sa tanang mga nasod sa kalibutan. Di na ta kinahanglan mo ato pa dito sa Strait of Hormuz sa Iran. Pero, ang kapalit, at stake ang Ukraine. Except kung musugot ang Russia sa counter-offer mga higala sa kining US nga you have to end and give it back what is due to Ukraine. Kung musugot ang Russia din okay. Pero duda ta, lisog-musugot ang Russia because damaging na kayang natabo mga higala and they have to pay huge amount ngadto sa Ukraine tungod sa ilaha mga higalang pagpangatake. Di ba? So ang kaisog ni Putin mga higala wala. Nibahag ang ikog ni Putin karon. Ngano man na ay gitawag dili lang external na ay internal pressure pud kang Putin sa iyang mga citizens, especially ang mga businessman nga nagsukarap na karon mga higala tungod sa iyang desisyon gira ngadto sa Ukraine. Nga wa gyud pa siya kadaog hangtod karon tulo na katuig kapin. Taon-taon balikan pa ni human lamang pipila ka mga pahinumdom. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa ba? Alright, balik na magabay. Dili sa daga panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 51 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Dalita ba higala sa ato aga premios kalendaryo? Di ana dire na rapol si Inday Cubal. Ang ato ang winner karong buntaga mga higala, no? Kadtong dunay numero sa ilang kalendaryo nga 0812. 0812. Tanawa na din ang inyong kalendaryo. 0812. Maoy winner na to. Maoy palarang na bunutan
nga mudaog og 1,200. Kinsa ni siya? Siya si Irish Ann Centino nga taga barangay 1-A Bolton Riverside, Davao City. Congratulations Irish Ann Centino. Centino. Congratulations for winning 1,200 pesos sa ato ang premyo sa kalendaryo mga higala. No? 1,200, no? Si Irish Ann Centeno mo'y nakadaog. Alright? So, wa ka naminaw karon, sure bulta, maporpit ni, mahimo na po ning 1-3 mga higala ugma. Oh? Kung di mo ni makuha hangtod alas 5 buntag, karong alas 5 sa hapon karong adlaw, wala na. Porpit na siya. Mahulog na po nag 1,300 na po'y patong sa kagatos mga higala alang og mapuhon. Oh? Pero makuha ni ron ni Irish Ann Centino na balik tangad to sa 500. Ana ra kadali ang ato mga higalang premyos kalendaryo patong-patong pa-pro. Alright, again, congratulations. Si Irish Ann Centino sa may barangay 1-A Bolton Riverside, Davao City for winning 1,200 pesos. 53 minutos na kuman ang alas 8 buntag. No? Atong balikan mga higala. Ang offer sa Russia ni Vladimir Putin nga kang US President Donald Trump. Tugtimi, wala ani amo ang economic sanction. Tugtimi nga mamaligya mi og lana para di na mo maproblema sa lana. Ana karong gi control sa Iran anang Strait of Hormuz. Di na mo dito makadunggo. Tugtimi, Mr. Trump, nga makabaligya mi og lana para dili ka maproblema, dili ka mabasulan sa ubang mga nasod sa kalibutan. Dili makakumpra og lana din sa Strait of Hormuz. Nga ang imuhang dollar pwede gyapon namong dawaton dinhi, US dollar. Kaya dito sa Strait of Hormuz, sa Iran, di naman dawaton dito, Chinese yuan naman. So kaling action karon ni Vladimir Putin mga higala. No? Nagpamatuod ni na ang ilahang transaksyon sa Iran, negosyo ra gyud. Walay loyalty mga higala. Walay loyalty, di ba? Pati ng China. Nakadeal sila dito sa Iran, nakakuha po sila mga higala og pila ka tonelada dito nga lana in exchange sa ila mga drones o mga missile. Kato negosyo rat o wala di ka ka-expect og loyalty niya, tanawa karon. Siguro ang Iran loyal sila, pero sila negosyante na. Russia. Di ba? Makigamigo na mga higala sa US. Pinaipit naman, wala na may kwarta. O niya na ay gitawag na itong internal pressure kang Putin. Sa hotong sa mga negosyante, mga higalang mga Ruso, na nagsukarap na karong mga panahuna tungod sa iyang desisyon na makigira yun anang Ukraine nga hangtod karon wa pa mauman. Palag na mga negosyante may gala sa Russia. Pati ang ilang mga citizens, pati ang mga byuda, palag kayo kang Putin. Sao na, parte ng daganang mga Rusa, mga higala nga byuda karon. No, nangamatay na ilang mga banang Ruso kay sige gira dito may gala, uban nangamatay ng latang tiil kay naabtan og snow. Dito sa ilaha mga higalang di kampuhan nga lata ang til boy kabatyan tungod sa snow wa man anticipate. So kanang gihimo ni Putin nga offer niya mga higala ng ilahang partindaghanang lana. Ikaw yung ekonomiya sa Russia, ma-revive ang ekonomiya sa Russia. Hadlock pod si Ukrainian President Zelensky kay basin o tuluyan na gyud sila kay na po'y kwarta ang Russia mga higala. Mapili na gyud sila, masakop na gyud sila. So ang pinaka the best din is naay kondisyon, undangon na lang yun ang gira. Pag maundang ang gira,
mag-rebuild ang Russia, na naman po siya economic sanction, experience naman niya may galag kung sa kapait. So na ay external, na ay internal pressure karon nga gihambin may galang Pangulo sa Russia. So na nakahimo siya o mga laka nga i-offer niya may gala sa US. Muluhod na lang siya sa US o mingon nga, Mr. Trump, kung pwede, wala na ng sanction na mo, economic sanction. I will open our oil to everybody, especially to your allies. If you can no longer dock in the Strait of Hormuz to get a supply of oil, petroleum products, we will supply. Ana na may gala, nakig-amigo na si Putin kang Trump. Unsa na po kahabang igala mo sunod ng mga development ini, no? Kaya ang Iran wala di man gyud tinuod nga amigo niyang Russia. Ang China nagpatik-atik lang po na. Kaya basin og ang una-una niya, ang Iran makakontrol niya, di kita masiro sa lana, kinahanglan na sa to ang industries. Kapag tinaghanag industries ang China mga higala, mo na nagbuhi gud sila, nagpaila-ila sa tibuok kalibutan. So, munang dili na ito mabasa sa pagkakaroon. Kung dawaton ba na mga higala ni Trump ang offer ni Vladimir Putin sa nasod sa Russia. Wa na tayo oras mga higala. Panahon na po sa to ang panagbulag-bulag. Karong buntaga. Sobre unta adlaw Martes, pitsa 17 ni bulan sa Marso 2026. Tingbayad na po ng Tubig Water District nga pasmo-pasmo ang supply mga higala. Di mo maula Water District? Maningil mo nga ang mugawa sa gripo hangin, di mo maula wana Water District. Magpabaga lang gud gihapon mo og naong. Magsige mo paningil sa mga tao nga ang inyong supply tubig pasmo-pasmo ang mugawa sa gripo hangin dili tubig. Pagkabagad na ang Gunindabaw City Water District mga higala, wala na gyud, di na gyud matupngan. Pastila. Anyway, una ta may gala magbulag-bulag karabutaga ato ang pulong pamalandong mga higala. Ang pagkanindot nga paagi pagpukan o pinakanindot na pamaagi sa pagpukan sa imong kalaban, mao ang paghimo kanilang imong higala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang todo gapon samang tagna samang istasyon 90.7 Love Radio. Issue sa masa. Salamat kayo may buntag and keep safe always mga bay. Ganito ang mangyayari. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!